Nagkadayang benepisyo o ubang programa alang sa mga solo parents sa Talisay City. Mamahimong mahatag na human na pasar ang Solo Parent Ordinance sa Dakbayan. Ano yung report ni Femery Dumabo? Si Estrelleta Malungas, 39 anyos, usa ka daycare teacher, apa ni angkon nga maglisod gisyag buhi sa tulo niya ka mga anak. Nabalo siya sud sa tulo ka tuig. Maong gikalipay niya human masayri nga gahapon, hingpit na nga nahimong ordinansa ang pag-institutionalize sa mga pribilehiyo ug programa alang sa mga solo parent. Magpasalamat ko nga na okay na ang ordinansa sa solo parent ug manghinaot ko nga maka-avail ko anang mga unsang mga programa nga ka-benepisyo nga makuha sa solo parent labi na sa kuha nga na ako'y tulo ka buk anak niya. Gagmay ba sa lisod jud gayo. Atol sa session, giaprobahan sa second hangtod sa final reading ang maong ordinansa. Mato di Konsehal Marieta Bukaw ang nangulo sa pagduso sa ordinansa. Nga dunay kapin sa 1,000 ka mga registered solo parent ang syudad. Republic Act 8972 known as Solo Parent Act, but atong gi-institutionalize sa Talisay nga atong gi-adapt para mahugtan gyud paghatag ug pag-focus sa solo parents diri sa atong Talisay. So, walay bana, napaangkan, victim of rape or anything, and that falls below the threshold of the atong NEDA nga maunay giingon nga poverty line. Sa maong ordinansa, prioridad ang mga registered solo parent alang sa tertiary scholarship program, basic education sa mga anak, housing ug medical assistance, livelihood ug daghan pa. Apan kung financial assistance ang hisgutan, gipasabot ni Bukaw nga maglisod pa karon ang lokal nga kagamhanan, ilabi na nga naa pa sa pandemya ug minus pa ang koleksyon sa syudad. Nagtanaw man ta kanunay kung sa itong mahatag, pero it depends on the capacity and the capability of the city to give. Solo parents is also applicable to lalaki as long as he falls sa kanang nagsulo siya sa iyang kinabuhi. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.